Repeat the sounding joy, joy to
to dali. Saan ipagpasak ko? Ana na. May gabi kanyo maigsoon ko ni Kristo. Pasalamat sa mga musunod. Lectors, cantor, lay ministers, collectors, altar servers, ushers and usherates, sanitation committee, barangay tanod, Alliance of Bantay Bayan, ug sa mga police station 4. Ang atong pilgrims and offerers of the day, mao ang Parish Pastoral Council, WISTI committee heads, MPCA officers and zone coordinators, extraordinary ministers of the Holy Communion, children of Mary, and the parishioners. Ang atong choir karon, ang Grand Choir. Ang atong bread and wine sponsors, mao si Mr. and Mrs. Julius Sibalios. Ang atong presider karon, mao si Reverend Father Marlito Binondo. Mga igsuon, ang Santos nga Misa. Yeah.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maigsoon, maginulsulita sa itong mga sala, aromanda may tapag sa ulog sa santos nga misa. Kaluyan dagita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon dagita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios ito sa langit. Himaya sa Dios sa kahitasan. Himaya sa kahitasan. Ang iyang katawan ang Diyos manang sa Yuda. Sa gintuan, ito sa amahan ng pagkakas sa Magampo kita.
O Diyos, nga giimo mo nga madanagan kining gabi nga labing balaan sa mga tao ni Kristo, ang tinuod nga kahayag, itugot ka namo nga maghimulos kami sa iyang mga kalipay diya sa langit, kami nga nagakita sa iyang kahayag dinhi sa yuta, kini among ipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buyog haryoban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani, ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yogo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang mangmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad usab ang kalinaw, diha sa trono ni David, ug sa gingarian ni ini, ug lig-unon niya kini, ug palungtaron uban sa hustisya, ug sa katarong, sukad karon hangtod sa kahangturan, himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Adlaw natawhan kita ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Sa kabagong awit, awiti ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo, daygaan iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalahang mga buhay.
Maglipay mga langit, ug pagsadyayuta. Kalanuga ang kadagatan, ug ang nagpuno niini. Maglipay ang kapatagan, ug ang tanan nga anaa kanila. Unya man lukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Unya man lukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo, kay miabot siya. Kay niabot siya aron maghari sa kalibutan. Handuman niya ang kalibutan sa iyang katarong, ug ang katawhan sa iyang kamakanunayon. Karong adlaw natawan kita, ug manunubos si Kristo ang Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan og sa kalibutanong kailibgon og sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Matarong og Dios nun, samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios og manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putling katawhan nga iya ragayod og masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Alleluia, alleluia, alleluia. Santang namahuli na to si Mamang Magasiya, di wala manunubas Diyos. Usahan ngayon ang mensaheng ilan at sa klaseng una wala ang alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong panahon na mipakanaog si Emperador Augusto ug sugo nga ang tanang molupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo ni unang senso, si Cireneo maoy gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron magpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabtus ni atong higayon na. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, miadto ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, ug giputos niya ang bata sa panapton, ug gipahiluna sa pasungan. Kay wala may luna nga balay nga abutan na. Niadtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo, ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo, ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kaya niya ako nagdalag maayong balita, alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna, nataw sa lungsod ni David ang inyong maluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan, makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputus og panapton,
ug naghigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel, ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit, nga nag-awit og mga pagdayig sa Dios. Dahalaygo ng Diyos sa kahitasan, ug ang yuta panagdait sa mga tao, nga iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi kaninyong tanan. Before we proceed, may I request the owner of this car, JAD 2796, please proceed to Mabolo Elementary School aron sa ingon mawahing nimo gamay imo sakyanan. In kasong nawahing na nimo, salamat. Kung wala pa, palihog atua kay naay nababagan nga sakyanan. Salamat. Okay? Lami na itulog. Maupod yung gibati? Sige, aron dili mo madanay sa pagtulog, hala, mag-isa ta sa atong kamot. Isa tanan. Unya nga atong procedure, sa atong mag-isa sa kamot, tuyo ko na itong katulo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Sige, balikon. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Sunod ka na pinaka-cute nga wow. Wow! Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow! Sunod ka ng batignaw nga wow. Sige. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kita ang gihapog batignaw. Grabe sa doy. Bisan Pasko, kita gihapog batignaw. Hindi mahayo. Not a good sign. So mga kaigsunan, giduyugan ta karon sa ato ang Paris Team Moderator, Father Benny Tao. Kuyog pa sa ato ang Deacon, Reverend Ryan. So, aniya kita nagapundok ni ining pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Muna ang pangutana, Disyembre 25 bagyo na tao ang Ginoo? Disyembre 25? Kung ikaw, sola scriptura ka lang, wala ginasa scriptures nga December 25. But the Catholic Church, wala man mo rely solely on sola scriptura. Naaman tayo kitawag og sacred tradition. Muna kung nato subayon sa kasaysayan sa simbahan, there was a time in the early church nga sa bulan sa Disyembre nahitabo kini sa Northern Europe. Inig bulan sa Disyembre magkatugnaw ang panahon ug unya ang adlaw sayo nga mo salop. Imbes mo salop og alas 6 baron, alas 2 na, salop na, mungiob na. So it's colder and it's darker, inutang punga. But inig December 25, mauna po na siya sinugdanan, diin, muhinay-hinay o kawala ang katugnaw o mupuli ang adlaw, hangtod na nga moabot ang summer. Og diha kini nga celebration December 25 gisaulog kini sa pagano kay ang Northern Europe sa una wala pa man ma-Christianized. So ang ilang celebration December 25 is the victory of the sun. Kay tungod ang adlaw, ang haring adlaw ni gawas nagbalik, ni init na pod ang kalibutan. Sol Invictus. Ug unya ang mga Kristiyano nakakita
sa similarity of the celebration, of the pagan celebration, the victory of the sun, and the victory of the sun god, S-U-N, and the victory of the sun god, S-O-N, in the middle of sin. The victory of the sun god, S-U-N, is in the middle of darkness. And the victory of the S-O-N, sun god, is in the middle of sin. So nagmadaugon ang anak sa Dios, di taliwala sa kahimtang sa sala, still in darkness. Muna sometime in the year 325 AD, muna nga gisaulog na gyud sa simbahan kining duruha ka dagkong selebrasyon, the feast of nature and the feast of God the Son. Why nature? Kay nabalik na ang ka-green sa mga kahoy dito sa Northern Europe. So mao na siya'y background. Now sanglit sa pagan na may sun god, S-U-N, o sa katoliko na ay sun god, S-O-N. Muna ang atong pamalandong karong gabi una, diha lang sa duruha ka sinugdanang letra sa sun god, S-G. Muna kung maghiskot pa ni kong S, maabot ang alas 12, inapader, move on na pader, ato na pos G. Kaya murag na nahigot ra ka sa S. Now what is S? What does S stand for? The first Christmas is or was simple. Simple lang ito, ang unang Pasko. And not just simple, the first Christmas, anaapod ang pagkahambol. Pagkahambol sa Ginoo, nga usa ka hari na naog gibiyaan ang pagkahari aron mo ipon sa makasala nga katawhan. Sama sa usa ka istorya, niadtong usa ka hari nga diha sayang gingharian na igwapa nga babae, ug unya nisimba nga ni turon ang gwapang babae, ug unya nga maong hari na in love sa maong babae. Muna na dilema siya ba, nabalisa na unsa ning haria, wala mahimutang kay ngano man kun iyang pangasawon nga magpabilin siyang hari, pangasawon niyang babae, ma-feel inferior ang maong babae ngadto kaniya, sanglit hari man siya. Now, kung biyaan po niya iyang pagkahari, unya pangasawon niyang babae, basin dili na po siya maoy pamanhon sa babae, kay nawala naman iyang status nga usa ka hari. So unsa may gihimo sa maong hari, ni gamble siya because of love. So there was that gamble of love. Gibiyaan niyang pagkahari o ipangasawa niya ang maong gwapang babae, o silang duha nanimba na pod karon. Mao po na sa atong Ginoo, usa ka hari, nakita niya ang tao living in a messy life because of the presence of sin. So unsa may iyang buhaton, kung ari ra ko sa taas, they will recognize me. Pero kung munaog ko, will they recognize me? Nga ako gihapon kining hari. So what this Son of God did, gihimo gihapon niya ang gihimo sa hari sa istorya, the gamble of love. Gibiyaan niya ang iyang pagka-Diyos, ug unya nagpaka-tao, mao nay incarnation, enfleshment, nagpakahimong tao aron mo ipon sa tao, ug diha alsahon niya ang tao gikan sa messy life because of sin. So mao na siya the first Christmas was simple. We need to simplify our life. Kay kung dili ta makasimplify sa atong kinabuhi, mawala sa atong humility, then we will always be living in a messy life, sitwasyon nga naa sa kangiog. Muna kinahanglan ta nga we live a simple life. Now, living a simple and humble life is kana bitang makadawat na ka sa imong pagkatao.
nakadawat na mo sa iyong pagkatao? At home ka sa iyong pagkatao karon? Nagmalipayon ka sa iyong pagkatao karon? At home ko no, nagmalipayon ko no, nga nung imbuhok lagi, imbis itom, nahimo naman ng bulagaw. At home di ka na. Kung at home ka sa imong buhok, then let it be sukad ka na tao. Kay aron wala kay gasto. Living simply magani. Ayaw pabuot pa dir, di man imuhang kwarta. Di ba? Ato lang gisulti ba kay ang unang Pasko was naamang pagasimple. Sunod nga living simply, kung imong nadawat na ang imong dagway, ayaw na nag-iparituki. Limpyuhin na lang na, bastante na siya. Pero dili na kinahanglan iparituki nga kung ilong nimo pislat parehas ako ayaw na lang ipataasa nga motaliw ti pag-ayo kay ngano man masipyat pa lang ang doktor, lain mo motaliw ti nimo imbes ang tumoy sa ilong, ang tunga-tunga hinon sa ilong kay niburot ang tunga-tunga sa ilong. La imagine ko no, unya ang kilid sa mong ilong ni katag pag-ayo, nagabaan ka, inig kamatay nimo. Atubang ni mos Ginoo mo ingong Ginoo, is that you? Sa may tubag, yes Lord, this is me. No, wala ko maghiling. There's ang gitagaan nimo ang kabos, then wala na siya return. And God who knows what you are doing will reward you 100-fold. Pero kung ang imong tagaan kada makahatag sa niyong balik, dili na siya mao. Kay unsa na ganay i-exchange? Ang gift ihatag, ang cards maoy i-exchange. Ayog baliha nga ang card mo ihatag, unya ang gift maoy i-exchange. So there should be the elements of giving. Ug unya aron sa ingon manindot ang imong Pasko, sa linya sa kanta na giingon, ang pagpasaylo mo'y angayng buhaton ta, ning adlaw sa manunubos. Pagpasaylo, give forgiveness. Forgive people. Members of your family, forgive the members of your family. Your neighbors, forgive members, neighbors nga nakasala nimo. Or those in the ministry of the church, pasaylua sila. Dili kay magharbor ka o kaliyog kayugot. Pasaylua sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Munay tinuuray nga ikaw na ay Merry Christmas. Kay kung dili ka makapasaylo, you are still in the messy Christmas. Klaro? So if you want to have a Merry Christmas, give forgiveness. If you can't give forgiveness, luhod at ubangan sa batang Hesus, unya pangayuan niya maong grasya aron sa ingon inig uli nimo, you can smile because God, this eminent God is with you. Nikuyog nimo kay ikaw ni abri sa imong kasing-kasing, bag-o na ang maong adlaw sa imong kinabuhi. Sunod nga aron mahumaning SG, kada tambong nato sa misa na ay nataw pag-usab. Dili lang nataw siya sa Belen, but every celebration of the Mass, nataw ang Ginoo, ang atong Ginoo Kristo. Maman gani kung dito sa Belen na ay kanta nga sana fall on your knees, ang tanan niluhod sa Ginoo dito sa Belen, inigtambong ni misa sa lagda pod sa General Instruction in the Roman Missal, inighumag kanta Sanctus, humang kanta Cordero sa Dios, yo muluhod puga. Mao na sakto nga nagsaulog nga naa kay Pasko, kay kabaw ka nga magpaubos sa imong kaugalingon, bisan pa man wa kay ludhanan. Muluhod gihapon ka. Grabe sa nimo pader, kaming way ludhanan, paludhon man gyud minimo. Because those exempted sa pagluhod, maora man katong number 1, na problema sa tuhod. Number 2, when the Mass is held in an open space, it is raining, the ground is wet,
you are not obliged to kneel. And that is coming from Cardinal Francis Arinze, ang former prefect of the Sacred Congregation for the Doctrine and Faith. So, ayaw nagreklamo diha. Grabis ng pariya, paludhon man sami. Ang Ginoo mataw pag-usab kanunay kada tambong nimog misa. Muna kuno sa gihimo nila niluhod sa Belen, maorboy tambong dong misa, muluhod pud ta pagpakita sa tong pagrespeto ni ining maong Ginoo. In the meantime, Merry Christmas kaninyong tanan, dili Merry Christmas. Sa atong pagpangadji karon sa credo sa linya sugod sa lalang sa Espiritu Santo ug hangtod sa nahimong tao, kitang tanan mo luhod. Nala sige manindog ang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan na magagahom sa tanan, magabuhat sa langit o sa yuta, sa tanan mga makita ug di makita. Nagatuo kami sa Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa opay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usab kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sung kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit, palihog mangluhod ang tanan. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Palihog manindog. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya na matayo gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mabuhi ug sa maminatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa nga propeta. Nagatuo kami sa usab, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa maminatay, ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sa atong pagpangandam sa pagsaulog sa mga tao ni Kristo, muhunong kita sa pagpanalangin, nining pasungan nga talan-awon. Ang naandan nga pagtukod sa mga pasungan, gisugod ni San Francisco de Assis, isip usa ka pamaagi sa papakita sa mensahe sa Pasko sa mga tao. Sa panahon nga matan-aw kita nining maong larawan, ang ebanghelyo sa Pasko sa mga tao mabuhi, ug madasi kita sa pagmaya diha sa misteryo sa pagkahimong tao sa anak sa Dios. Mangayo kita alang sa panalangin sa Dios, nining pasungan sa Pasko sa mga tao ug sa ato mga kaugalingon, nga kita nga namalandong sa mga tao ni Jesus, makaambit unta diha sa kaluwasan nga iyang nahimo. Alang sa simbahan sa Dios, sa atong paghinumdom sa mga kahitabuan nga naglibot sa pagkatao ni Kristo, nga kanunay unta kitang malipayon magsanyaw sa iyang gasa sa bag-ong kinabuhi, alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoo, puyo uban kanamo. Alang sa kalibutan, hain kita nagpuyo, nga moabot kini sa pag-ila ni Kristo, kinsa gitambaya sa mga anghel o sa mga pastol, magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoo, puyo uban kanamo. Alang sa atong mga banay o sa atong mga panimalay nga si Kristo kinsa na tao sa pasungan,
Kanunay untang magpuyo uban kanato, magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoo, puyo uban kanamo. Alang sa mga ginikanan nga ilang gugma alang sa ilang mga anak, masumban unta sa gugma sa Birhen Maria ug ni San Jose, magampo kita sa Ginoo. Umari ka Ginoo, puyo uban kanamo. Diyos sa tanang nasudog atawan gikan sa pinakasinugdan sa kamugnaan, imong ipadayag ang imong gugma sa among dakong panginahanglan alang sa usa ka manluluwas, imong ipadalang imong bugtong anak aron matao sa Birhen Maria ngani sa among mga kinabuhi. Siya nagdala sa kamaya ug kalinaw, katarong kaluoy gugma. Ginoo, panalangin niyang tanan nga nagtan-aw nining pasungan, magpainomdom da kini kanamo sa mapaubsanong pagkatao ni Jesus ug magbayaw sa mga hunahuna ngadto kaniya, kinsa Dios uban kanamo ug manluluwas sa tanan ug kinsa buhi ug hari hangtod sa kangturan. Palihog manglingkod, ato'y sunod ang paghalok karon sa ninyo, ug unya sa ang paghalok sa ninyo ang procedure samara sa kanang pangalawat kita. Nga samtang ang imong gisundan, naghalok pa sa ninyo, Aristiel dapit, then ikaw nga gasunod, muluhod una. So tanan nga mohalok sa ninyo, muluhod una, sa dili pa mohalok. Humani mog halok, mohatag ka sa imong donation, nga nagsimbolo sa imong gugma sa ninyo.
excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Let the gladsome tidings be, which inspire your heavenly song. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see Christ, whose birth the angels sing. Come adore on bended knee Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. See him in the manger laid, whom the choirs of angels praise. Mary, Joseph, lend your aid, while our hearts in love we raise. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? What the gladsome tidings be, which inspire your heavenly song? Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come to Bethlehem and see Christ, whose birth the angels sing. Come adore on bended knee Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. See him in the manger laid, whom
Mga igsoon, bagambo kamo, aron ang ako kini sakripisyo, dawaton sa Dios samahan, makagahom sa danan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayat sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, makapahimo ta kanimo nga hala dining Pasko, pinaagi ning panagbinayloay sa mga gasa, may sama ta kami kang Kristo nga nagdugtong sa among kinabuhi sa imuha. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay mga gahom sa tanan, angay matarong gayon nga pasalamat kami kanimo, kanunayo sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya maong pulong sa mga way sinugdan ug way katapusan, nga sa katinglang paghahimong tao, mihatag sa mga mata sa bagtuo, ug bag-ong ulagway sa imong himaya. Diya kaniya, giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasi kami sa pagigugma sa Dios nga dili namo makita. Og busaban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga bag-awit. Aniya kami kanimo amahan, nining among pagpasalamat, pinaagi ni Kristo imong anak, pinaagi kaniya, nangamuyo kami kanimo, dawata o panalangini kini mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Nagahalad kami nini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukob sa kalibutan, bantayi siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw o kaiusa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami nini kang Francisco among Papa, kang Jose among Obispo, o kanilang tanan nga nagahupot o nagatudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, ilab niya kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan, sa ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo o ang paghalad sa among kaugalingon nga nakanimo. Nagahalad kami kanimo ni sakripisyo sa pagdaig, alang sa among kaugalingon o alang sa tanan nga among minahal. Nagampo kami kanimo, buhi ug matuod na among Dios, alang sa among kayuhan o katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagapasidungog kami una sa tanan kang Maria, kanunayng ulay nga inahan ni Jesucristo, among Dios o Ginoo. Nagapasidungog kami kang San Jose, iyang bana, sa imong apostolog martir Pedro, Pablo, Andres, ug sa tanan nimong mga santos, ang ila nga mga pahanungdan ug mga pag-ampo, makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang o panalipod, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong banay,
Ihatag ka namong imong kalinaw dinining kinabuhia, luwasa kami sa kapilihang tunhay, ug apil kami pag-ihap uban sa imong mga pinili. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangini ug uyoni ang among halad, himuha kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Himuha kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo imong bugtong anak among Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa balaan nga makamot, ug sa paghihat nga nasa langit nga nakanimo, iya mga gahom nga mahan. Ipasalamat kanimo og midayig, mipika sa pan, mihatag ni ngadto sa matinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha sa kalis, salamat kay bagusab ug midayig, mihatag sa kalis ngadto sa matinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala alang kanini ug alang sa nang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa karon amahan, nagasaulog kami sa sandumanan sa imong anak nga Jesucristo, kami imong mga sulugoon ug imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagabanhaw ug sa iyang paggayab nga na sa kaymayaan sa langit. Ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo, nagahalad kami kanimo Dios sa himaya ug kahalangdon, nining balaan ug hingpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kaymot ipagsudong kini mga halad, dawata kini ingon sa iyong paghalad, pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugoon, ang sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, sa halad ni Melchizedek, imong labang pari. O Dios nga magagahom, nangamuyo kami, ngang imong mga anghel magdalaw taning sakripisyo, nganha sa imong altar sa langit, o niyadungan sa among pagdawat, gikan pagkalawat gikan ing altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak. Himoa nga matugog kami sa tanang grasya ug panalangin, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay. Sila nga nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nagahikatulog diha ni Kristo makakaplag unta sa kahayag sa kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami ug luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy o kugma. Ayaw panumbalinga, tinuod nga angay kanamo, hinunua hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ikaw nga naghatag kanamo ning tanang mga gasa, nagapuno ikaw nini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug nagahimo nini nga balaan. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya,
Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa nang kasamok, samtang napaabot kaming malaumon, sa pagbalik na Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kung nilabagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ato karong ipakita nga kita manag-igsoon. Igsoon. Merry Christmas. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, nilakuangay mo palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Reminder sa dili pa mga lawat. Sa atong pagpangalawat, atong ipadayon ang paghatag sa tumang pagtahod sa Ginoo.
Pinaagi sa pagluhod sa usa ka tuhod, samtang ang imong gisundan nagkalawat pa. Human og luhod mubarog. Pwede na ibuka ang baba samtang ipagawas og diutay ang dila aron dawaton ang lawas ni Kristo diha sa dila. Ang mga kamot ibutang sa dughan nga nakabindito or praying position. Human og dawat sa lawas ni Kristo, mubalik sa lingkuranan. Salamat.
Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, nangalipay kami sa bagsaulog sa mga tao sa among manunubos, itugot nga pinagi sa matarong nga kinabuhi, mahiuban unta kami kaniya, kiniya mong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church, they are needed by souls, they are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priest, take to your heart your sons who are close to you, because of the priestly ordination and because of the powers they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Saint Jean Marie Vianney, prayer in defense of marriage. God the Father, we give you thanks for the gifts of marriage, the bond of life and love, and the font of the family. The love of husband and wife enriches your church with children, fills the world with a multitude of spiritual fruitfulness and service, and is the sign of the love of your Son, Jesus Christ, for his church. The grace of Jesus flowed forth at Cana at the request of the Blessed Mother. May your Son, through the intercession of Mary, pour out upon us a new measure of the gifts of the Holy Spirit, as we join with all people of goodwill to promote and protect the unique beauty of marriage. May your Holy Spirit enlighten our society to treasure the heroic love of husband and wife, and guide our leaders to sustain and protect the singular place of mothers and fathers in the lives of their children. Father, we ask that our prayers be joined to those of the Virgin Mary, that your word may transform our service so as to safeguard the incomparable splendor of marriage. We ask all these things through Christ our Lord. Amen. Palihog manglingkod. Announcement. Importanteng mga pahibalo may tungod sa mga kalihukan sa Disyembre 29, Domingo. Agig pagtuman sa circular letter ni Archbishop Palma, kansilado sa sunod Domingo, Disyembre 29, ang mga misa sa alas 4:30 sa hapon, alas 6 o alas 7:15 sa gabi dinhi sa atong simbahan.
Gideklarar kini sa atong obispo aron pagdasig kanatong tanan sa pagsalmot sa Archdiocesan Solemn Foot Procession ug misa sa katedral nga maoy mag-abli sa 2025 Holy Jubilee Year. Mao kini hangan-ay sa procession sa Disyembre 29. Assembly area adto sa Capitol Grounds ug Puente Osmeña sa alas 2 sa hapon. Mulakat ang procession sa alas 3:30 sa hapon. Members of church organizations and ministries shall wear their respective uniforms. Flaglets will be provided. Division 1 participants, blue color, will be the Knights of Columbus, lectors, cantors, lay ministers, students, youth, religious, Marian organizations, catechists, and jubilarians of hope. Division 2 participants, yellow color, will be the choir members. Division 3 participants, red color, will be Christ-centered devotions, Divine Mercy, Santo Niño, Sacred Heart, Holy Face, and other popular devotions, confradias and confraternities, and lay organizations and movements like Couples for Christ. Division 4 participants, green color, will be assembled at the Capitol. They are the Vicariates, Parish, BEC, and Chapel organizations, covenanted communities, and the general public. Lastly, bring rosary, candles, and other provisions, such as umbrellas and drinking water. Unya sa Disyembre 31, Martes sa gabi, dinhi sa atong simbahan, aduna usab kitay duha ka midnight masses sa alas 8 ug alas 10 sa gabi aron pagsaulog sa solemnidad ni Maria, Inahan sa Dios, ug pagsugat sa bag-ong tuig. Atong gipadayon ang Light a Star Christmas decoration sa atong simbahan. Magsilbi usab kini nga fundraising sa Parish Pastoral Council alang gihapon sa mga ongoing renovation sa atong simbahan. Tag 500 pesos ang matag star. Sa parish office lang ihatod ang 500 pesos nga donation for a Light a Star. Adunay mass wedding karon bulan sa Mayo. Ang tanang nagpuyo-puyo walay kasal, kinasal sa huwis o kinasal sa mayor, maglukat na sa tanang papilis nga rekwisito sa kasal o isubmit sa office sa parokya. Ipakita ang pagkaanaay Ginoo nimo diha sa pagrespeto nimo sa minatay, panahon sa haya, pinaagi sa dili pagsugal, muadto ka sa haya aron magampo alang sa namatay. Gidasig ang tanan nagkuputs o gimahin nga murag Santo Niño apan dili di ay approve sa atong simbahan sama sa Niño di Palaboy, Niño de la Suerte o Green nga Niño sa pag-turnover o pag-surrender sa atong opisina. Reminders, ang simbahan usa ka balaang dapit, respetuhi kini. Ipadayon ang imong pagka-Dios nun. Ayaw imuha nga PlayStation, mao nga turn off your cellphone. Ayaw imuha nga istambayanan niya magtabi, maintain silence. Magsapot sa angay ug sakto, walay short pants, sleeveless, crop top, kalo ug uban pa. Muluhod sa usa ka tuhod matag sulod, matag gawas, matag labang sa center aisle ug matag kalawat samtang ang gisundan nagkalawat pa. Muluhod human kanta sa Santos o Cordero sa Dios. Ayaw imuha nga kananan kung mukaon mugawas lang sa simbahan. Matag simba dili magpalit ug dili pud mugawas kung wala pay final blessing. Kay ang misa magsugod panguros ug tapuson sa panguros. Panahon sa kasal no love songs before, during and after. Inya inig picture taking, likayan ang paghugyaw o pagsyagit, no kissing sa bride and groom kay pwede ra ni buhaton sa reception area pero dili sulod sa simbahan. Daghang salamat.
Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dado nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo.